usab a blessful New Year natong tanan. O ina inyong tapad na blessful New Year to you. Iyong ra, iyong. Kamong walay tapad pangunghong ra mo. Na mga igsoon, sigon sa akong gikapahibalo ninyo, nga karong gabi una ang atong liturhiya, kaning ato ang liturhiya, kasulugan sa Santos nga Misa, iya sa atuhang mahal nga inahan ang Birhen Maria. Kinsa ang kapistahan, actually, solemnity ani ugma pa, ugma pizza uno, no? So, pero atong liturhiya iya karon because technically, mga igsoon, at least mahibalotang mga Katoliko, kita tanang mga Katoliko, kaya makasabot bitata sa ato ang mga liturgical celebration, no? At least makahibalo mo. Technically, wala gud unta tay misa rong gabi una. Wala ta. Ngano man, wala man tay liturhiya para rong gabi Kay ang ato ang mga igsoon, ang atong liturhiya, mumisa tag gabi, kaduhara gyud. Duhara kahugna. Kabalo mo kano sa aning duha? Disgrasya. Wa mo kabalo. Duha kahugna sa pagsaulog nato sa Paskuhanon nga kinabuhi sa atong Ginoong Jesus. Sa Pasko ra gina, unsa man nga Pasko? Pasko sa pagkatao o ang Pasko sa pagkabanhaw. Kana ra gyud. Mabitaw na nga anang gabi una naa na sa assigned liturgy iyangan ay mga pagbasa. Naagi na kay para na diyan dapita. Mabitaw na nga kita mga Pilipino, I don't know with other Christian countries, no? Bulahan kita kaayo. Nga naman, kay matag end of the year, pagkagabi sa pagsugat ato sa bagong tuig, naatay misa. Gimisahan ta. Agi og pagiya sa atong simbahan nato. Nga naman, di ba kinaiya natong mga Pinoy, at the end of the year, og pagsugat nato sa bagong tuig, di ba magpulaw magita? Kadaghanan nato, magpulaw gyud. Di gyud mga tulog o makatulugon magani pero pukawon gyud na pagka midnight kay ipasugat gyud ang bag-ong tuig. Bantay mo ana. Muguni atong kinaiya. Pero sa tinud-an ay mga igsoon kanang bag-ong tuig atong gisaulog karon mauni ang panahon sa ato ang pagkakalibo tanon. So sa atong pagpuyo sa kalibutan, kining atong New Year sa ulo karon, mauni ang nag-alalay. Kay isip simbahanon mga igsoon, isip mga katawan nga magtotoo, isip simbahan, ang atong New Year katong unang Domingo sa Adbento. Lain man mo tinanawan nako. Karon ramon na balon na disgrasya. Mabita na bagong tuig na turon sa simbahan. Nagsugod ni atong unang Domingo sa Adbento. Unya karon isip mga tao tas kalibutan nga kinala nga alalayan ta sa atong panahon aron nga makabalutag how long na ta nga nagpuyo dinhi mo puning atong gitawag secular kalendar o karon mo ni atong gikwag New Year. Unya, kabantay ta, inigsugat na to sa atong secular calendar, pagka New Year, di ba kita daghan kaayo tag mga pangindahay. Di ba? Daghan tag mga damgo. Maayo unta nga inigbag-ong tuig, maingon anay ta, ingon ana. Dili ba no? Ya, tungod yan ang mga pangindahay, ang uban na to, nagpabilin pagyud sa ato ang pagano nga mga pagtuo. Ano yung kung pagano nga pagtuo? Oy, punan ang kaldero kanon ha? Ayaw kuhai kay aron nga di ta malihan og wa tay pagkaon.
Di unsa may atong gipalihiro, di nangalihitang nangapas mo. Kadi makapakuhaan ng linungag sa kaldero, kay malihan niya tagwalay linungag. Disgrasya. Bahalag mapas mo, basta naray kanon. Mo baron? Oh, ato pangindahay nga, mantag kini mga pito-pito, nahimo nang ning lamok. Kana tungod na sa ato mga pangindahay, mga igsoon, mga damgo, nga unta, we have a better life ni ining bag-o nga tuig. Have you not noticed on that? Unya, dili lamang kay kana, doon na pagutay mga New Year's resolution nga mahitabo sa atoan, kinabuhi mo na po. Kung sa may mong New Year's resolution, nga unta, kuan ako, ano New Year's resolution na, kanan ng tuiga, di na ko mupalit og sigarilyo, mangayo na lang ko. Kana ako New Year's resolution, nga maminus-minusan na ning ako ang pag-inom, nga makauli ako sa amo, bahala nagbagkamang, kaya na minus-minusan. Kaya masubraan di naman kauli. Dili ba? These are New Year's resolution to improve sa ato ang kinaya, sa atong pagkatao, because we want to grow in the following year. Would you agree with me? Pero pangutana mo ni, kumusta man ang atong mga New Year's resolution? May gabi Doon na ba ni sila'y katumanan? Kaya pag-improve man kaha, nga kabalo mo mga igsoon, kaning atong mga pangindahay sa New Year's resolution nga mahitabo sa atong kinabuhi, kay wa pa man ni mahitabo. Muna na atay New Year's resolution nga atong hitabuon sa atong kinabuhi, dili ba? Nga naay nindot kay nga term nga akong ibalik ninyo ani mga igsoon. Kanibang makatuna na to aning COVID-19. Di ba pagsulod sa COVID-19, giingnan na ta, dili na ta makabalik sa atuang karaang naandan. Dumdum ana? Nya gaisgot na og new normal. Di na kita kabalik. Munang hunong nagpangandoy sa nang labang panahon. Kay past tense na to. Nagpuyo tag present tense. Kay kung dili ta mukato niini, munang atong kinabuhi, grabe ka tense. Dili ba? Munang di na ta mangandoy anak kay ni anata sa natog new normal. Kung makasabot na talang pulunga mga igsoon, muna gipasabot gyud sa ato ang resolution. Nga may kag, this is my New Year's resolution, meaning you want to live a new normal. Mao nga kung mag-isgot kag New Year's resolution, magsige ka po kag-isgot sa imong karaang pagkatao. Kay mingawon jud ka ato, nya ipadayon ra gyapon to imong New Year's resolution, magpabilin ra gyud resolution nga walay katumanan. Ngano man, akong balikon, muna gipasabot og new normal. Nya nganong naaman ta niabot nato ng mga pangindahay, New Year's resolution, tungod kay nikat-on man ta sa ato ang past. Makahimo ba kag New Year's resolution kung wa kay realization? Makaingon ka ka, muundang na kong palit og sigarilyo, kay sus kumahala man dahil ng kahaan na ron niya, o akong kintahon after 1 year, makatukod naman dahil kong balay, anak. Tiyaw ni mo nang tapila ng kaharon. Marlboro? 140. O niya ka ng 140 a day, times 30, times 365, times 12, pila naman na. Nakarealize ka ba? May munang mag-New Year's resolution ako. Sa ito pa ni, doon na kay mga realization. Mabita nang nindot kayo mga igsuon nga mukat-on kita. Nakagita mukat-on, wala New Year's resolution may tabo na to. Para ba karon ba? Nindot kayo nang miyong ko nga, akong New Year's resolution karon, muundang na kog dawat o kwarta panahon sa eleksyon. Nganong mo man akong New Year's resolution? Kay gasigi kog bagulbol, nagkurakot kayong panggobyerno. Nganong nakurakot man ang panggobyerno? Tingali ako mismo
Kabahin ko sa problema sa graft and corruption sa gobyerno, or am I part of the solution pagsulbad sa graft and corruption? Ipangutanan na to na. Kaya nga naman, kinsa may namutang anang mga kurakot din na, di ba kanang nanulat og ngalan? Munang kanang nanulat og ngalan, atong pangutanan to ka, am I part of the problem or am I part of the solution? Katong mga tao nga hangul kay silang kaugalingon regi siguro bahala na ko sa metapos ang silingan kay gipanaaran ko aning mao nga politician. Let us ask ourselves, di maghimot ang New Year's resolution to live a new normal. And what is the new normal na to? Kaya naandan maginag panawat o kwarta. Di new normal, di mangundang ta. O dawat. Or basin wala ta ka-realize nga part that's problem. Kaya para na ito nindot kayo nag-ampo na po maayo unta kung tanang kandidato manghatag kwarta unya mo increase na po nila panghatag kay ni saka mang precious gasolina. Then question, are we solving problems or are we part of the problems, mga igsoon? Munang ugdita mo katon, nothing happens. Our New Year, bagong tuig nga unta nindot grasyang gihatag sa Dios, mga igsoon. Aron unta ta maka-recover, maka-cope up. Mo binagingon sa matag adlaw nga moabot sa atong kinabuhi, kanang adlaw mo usa ka dakong paglaom. Kay kun unsa man atong mga kapakyasan sa kagahapon, kining adlaw nga gihatag nato karon, ani ta mo barog pag-usab. Di ba? That is the New Year nga gihatag sa Dios nato, mga igsoon. Pero mo lagi ni ang basic, ang fundamental question is, asa man ta manukad sa atong pagtubag, sa pagdawat nato, sa matag bag-ong tuig, bag-ong adlaw, bag-ong kinabuhi nga madawat nato. Asa man ta manukad ni ini, mga igsoon. Mabita na nga aron makasabot ak asa ta manukad. Muna ang atong simbahan, mga igsoon, nga nagiya, gibinlan sa atong Ginoong nga nagiya ka nato, ug hangtod karon nagiya paghapon nato, mga igsoon, gipahinumduman ta. Ang unang adlaw sa tuig nga moabot nato, that's our new life nato, the new year. Magsaulog kanunay ta sa solemnidad sa mahal nga inahan ang Birhen Maria. Sa iyang titulo, inahan sa Dios, ug inahan usab sa simbahan. Kisam ni simbahan nga gisgutan nga siya na imong inahan. Kita, mga binunyagan. Aron pagpahinumdum nato, mga igsuon, di ba nigunta nga si Maria, mao ang bag-ong Eva. Unsa man ang Eva, gipasabot ana, di ba inahan sa tanang mga tao, mo nagingon sa Genesis, gitawag ang babae Eva, kanay mo siyang inahan sa tanang tao. Unsa may natabo sa atong unang inahan, napukan siya sa sala. Ug mo na hinungdan ngano nga ang mga anak nga kaliwat ni Eva, mga igsoon, nawala ang kadagaya sa kinabuhi, nawala iyang paraiso, nalibog na sa kung saon niya pagdala ang iyang kinabuhi. That's why nangandoy siya o kaanindot nga kinabuhi. Nangandoy mga New Year's resolution, mga pingindahay nga unta maingon ani ko. Unya niabot na sa mga igsoon. Nga di na ta mangindahay, puy-an na lang yun nato. Unsa man pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Nga nagpakatao, may puyuban ka nato, nga sumala pa, atong gitawag nga siya mao ang kahayag. Sa mangiog nga kinabuhi natong mga kaliwat ni Eva nga napukan sa sala. Mabitan ng gisangyo si Kristo aron ang tanan nga mudawat ug mutuo kanya magkinabuhi, manaan na sa mong kahig aron unta mubalik ang kadagaya sa atong kinabuhi. Nga dili na tamalisan pa. Di na tamalisang mga matay tapuhon, kay mga matay ra magitapuhon. Ang atong kalisangan kadtong kamatayon nga kalaglagan. Pero kanang pagbiyas kalibutan, normal naman ginagyon niya.
Wa di ta kadawat ana kay ngano man wa man tas new normal. Nya gipasabtan naman ta sa atong Ginoong Hesus nga ang pagbiya sa kalibutan kabahin din ay sa panaw. Kaya nagpanaw man tayo. Wa may kapanang ni pundo. Kaya labi na wa pa sa kaabot sa ang atuan. Di ba mo na kahayag ni abot din ni nato? Mauna nga ang tanan nga matao pag-usap sa atong Ginoong Hesus gipahinumduman nga nahilakip na ta sa bag-ong katawhan sa Dios nga nangatawo pag-usab di na sa iyang anak ang pulong nga nagpaka tao. Munang kita mga Kristiyanos, munang gipahinumdum ta nga kita de bag-ong katawan sa Dios ubos sa bag-ong inahan ang bag-ong Eva nga mao si Maria. Aron unta kini mo nga pag-alam ko magpuyo tag new normal. Unsa nga new normal? Sa ato mga naandan nga salang panulundon, makigbisog ta sa pagkinabuhi, sa pagtulunan sa kaluwasan mga igsoon. Muna nga manghinaot nga diining atong pagsaulo karon sa Santos nga misa. Una, gapasalamat ta sa Dios. Agitagaan ta niya tuig 2021 dakong grasya. Bisan luyo sa daghang mga hagit na to, COVID, audit, brownout, ni survive ta. No. Karon mudawat tag 2022. Another grasyang atong dawaton. Muna ang fundamental question, what should be our attitude? Muna karon gipahinumduman ta. Informing that attitude on how to live at life. Gipahinumduman ta. Mga katawhan dayta nga nangataw pag-usab diya sa atong Ginoong Hesus ubos sa bag-ong Eva ang mahal nga inahan ang Birhen Maria. Aron unta pinaagi ni nga pag-alam go magpadayon ta sa atong panaw, no? Niining kinabuhi ang mga igsoon nga maningkamot gyud na maningkamot agud ta kay another chance man ni kung unsay mga failures nato sa 2021 mo recover ta sa 2022, but this time binasi na sa bag-ong consciousness nato diha sa atong pagkatao diha ni Kristo. So this should be our attitude. Dili nang magpadayon tayo mong, uy, New Year na, magpabuto ta. Para asam ng pabuto, dili man ato ang kultura. Kaya magpabuto ta, aron nga mawala ng mga dautang espiritu. Baturang mula ka anaan kag pabuto ra, dautan dahi ka. Matanawan o bang magpabuto, di nabutan, kaya dautan man silang espiritu. Kaya nga no, ni-adapt ang kultura mga igsuon nga dili Christianity, di pod original nato, iyas mga insect. Tanawan ng mga insect, magkuag firecrackers, nangabutan ba na sila? Wala. Kinsa raman, ang mga budlat og mata. Kaya di man atong culture. Kaya nga atong culture, itong Christianity mission is to live in God's providence, in our faith to the risen Lord, nga diin kita, gipakatao pag usap. Muna may son manginaot kita nga nining pagdawat nato sa bagong tuig ato tanin dawaton in the right and proper attitude for us as baptized Christians. This time in the consciousness nga kita dahi magpanaw isip bag-ong katawhan sa Dios diha sa bag-ong nga pangunahuna diha kaniya aron unta sa atong pagpakigbisog ning kinabuhi magmadaugon unta kita ug maangkon nato ang gisaad nga ganti nga Pinoy-anan ang langit sa kinabuhing dayon. Amen.